Na, unsa na po da ka akong tirada ron. Na si Papa. Natulog na ako na po siyang binuangan. Tirada ba? Pag may time. Hahaha. Ay, bangga ko. Fight time gabi. Pa. Uy. Ito. Pa. Tulog na ka ba? Tulog na ka? Ha? Sa'yo ba nang matulog nga? Wala pa may alas 8? Di, lantaw sa salida pa? Di ka mo lantaw sa salida, nindot kayo kong salida, ungo-ungo. Makasipon din ng salida, di man na masipon. Katuwang ilantaw mo gani ha. Kung believe ako sa'yo. Si Maot, ungo-ungo mo ni lahi mo ni ungo-ungo agon. Inya na lapit tulog. So sa'yo ako nung matulog. Masamot ka katiguang anak. Dali ka matulog. Pa. Ay ba? Ako nindot salida. Hindi ka ganahan melantaw ng salidaan. Nindot terbaka ay tanan. Ako nalay melantaw-lantaw na. Nindot ka yung tanan ni. Ungo-ungo. May na lang. Ha? Ikaw di ay? Adri? Kenapa katiguang masamot pagkakatiguang sa salida na? Hindi ka salida, ungo-ungo. Mahal baka ako. Anong isip mo nga nga? Wala man gaulang ganina? Wala gaulang ganina. Sip una? Maayo, kaya musakay kag motor, sip unon.